What's up mga kabay? Welcome back sa YouTube channel nga ni Bolanos. Karon mga video mga kabay, na-challenge na among buhatan. Sikat nga kuan karon. Sani? Ginagawa mo. Challenge sa atangin niyo mga kabay. Mudumi sa gasa nga lugar sa nami buhatan. Exciting ni mga kabay, exciting ni. Tara mga kabay, tara! Oh! Mga kabay, di namin sa Kandihay. Kandihay Ball. Kandihay. May dati yung sogod. Hindi mo kabuang. Kabuang may na, kabay Glenn. Hindi ko nun niya kaya, bambot, bahala ka. Iko. Kaya lagi na, si Udo may muna. Arong wawa. Atong naikuan to, atong nai... Ito pa niya. Tuwagan, mag-camera. Atong naitawa, ato siya mukuhan na to sayaw. Sige na. Sayaw siya ito, atong nai-trending sa TikTok ito mga kabay. Siya may muna Hina. Sana mga kabay tabok na siya kaya nang buhatan ng challenge. Ginagawa mo. Walang tanaw. Kawaw oy. Oo na mga kabay daw Ala, challenge si kabay. Ano, di mailag, di na kamaw. Luha ka lagi kang kamot. Ikaw, hindi ba? Ano, video ka? Ala. Be, naimanabook na Ala, kung nga tao. Ala. Ginagawa mo. Ya ka. Ayaw na. Ala. Ginagawa mo. Ala. Wala, mga kabay Ryan. Nagdagan-dagan ka excited. Ginagawa mo. Grabe mga kabay. Grabe dyan. First time nag-ibuhat yung tayo squad. Public ba? Matabang. Kaya naman gud siguro. Kaya na si kabay Clay na pagsunod. Palawan ka. Palawan mo ka, Palawan. Kabay Miguel po daw ito panindaga na, excited na siya mabuhat sa challenge Surprise, motherfucker. Ano dyan mo kabay na ana service big shop. Ano dyan na kabay Ryan padung na. Dua-dua aja magkabay. Dua-dua aja magkabay. Kikrabing negara tahu magkabay.
kabay. Ano naman ang pod? Isdaan niyang target. Sige, kailan na ito. Sige na. Sige na, boss. Ginuyas pa mo kapatong. Hihi. Sige. Pasid na, do. Pasid na. Pasid na ba? Pasid na. Sige. Nakakabay si Kabay Miguel. Surprise, motherfucker. Hindi ko makita. Uy, naksi. Kabay. Kabay Ryan. Angels Burger. Murag wa ba? Oh, gabay, murag wa, mga gabay. Abang tempo na mga kabay. Nagawa mo. Wala ina ko na. Oh, kira. Kaya. Kabay Ryan, restaurant. Another one. Surprise, motherfucker. Saya pilih. Ingat saya. Ingat budget. Rawa budget pa. Nakakailan. Jasa na mo ta. Kabay tayo mga kabay. Ala siya makabay, naninirin daw kabay. Surprise, motherfucker. Gawas nagpagagdaw mga kabay.